matagutlo, matagadlaw. Adunay mga panghitabo dito sa kauluhan. Panghitabo sa gawa sa atong nasod ug adunay mga panghitabo dinhi sa atong dapit. Mga panghitabo nga mao'y makapaikag sa katawhan nga mabinantayon sa lakat ug dagan sa panahon karon. Itanyag ning istasyon DXSR ang 7 o'clock Breakfast News. Igala, kumusta? May buntag Iligan, may buntag Mindanao, may buntag Pilipinas. Adlaw Miyerkules, Pitsa 29 ni buwan sa Oktobre ning tuiga 2025. Sangan sa ato station manager Pastor Ruben Sulapas, kini ang inyong KSR Kabisaya Nonay B. Ang matod sa hanay sa balita sa alas 7. O karon sa uluhang tudling sa itong mga balita, lalaki na sikop sa bypass operasyon sa barangay Hinaplanon. Managhigala, nadakpan sa bypass operasyon, miangkon nga migamit o ginadiling droga. Duha ka major awards nakuha sa LGU Iligan sa PhilHealth Region 10 atol sa Pahinungod Award. Sa kauluhan, Supreme Court giaprobahan ang bagong rules sa extradition proceedings. Big One, posibleng moigo usab sa Negros Island. Departamento sa Panglawas nagpahimangno sa publiko aron makalikay sa mga sakit karong nagsugod na ang season sa amihan. Balita sa gawa sa nasod, 700 milyon ka mga katawhan gikatahong nagpuyo sa grabe nga kapobrehon. Balita sa kinabuhing Kristohanon, mga miyembro sa US Congress naghangyo sa paghatag og proteksyon ngadto sa mga Kristohanon sa Nigeria. Kini ang uluhang tudling sa ato mga balita nga dalit kanato ning istasyon. DXSR 106.7 sa inyong FM dial. Ang bugtong radyo sa dakbayan siligan nga nagsibya sa balang kasulatan, pinasubay sa inspired and preserved. Not simply dictated, King James Version sa Anchor Broadcasting Corporation. O karon sa kompleto nga detalye, nadakpan sa hiniusang puwersa sa Station Drug Enforcement Team sa Station 1. Ingon man sa PDEA Lanao del Norte ang lalaking tigpayuhot sa illegal nga droga sa gihimong bypass operasyon sa nakalabayng gabi sa Purok 7, Tambo, Barangay Hinaplanon, sakop ning Dakbayan Siligan. Ang nasikop usa ka suspect 27 anyos og residente sa nasong dapit. Napalitan kini og usa ka sachet sa gituang Cebu samtang nakuha sa iyang posisyon ang lain pang unom ka sachet sa gituang Cebu. Itom nga coin purse og 500 pesos nga bypass money. Ang total nga timbang sa maong illegal nga droga anaa sa 0.5 grams nga adunay standard drug price nga 3,400 pesos. Ang naarestong suspect ang gidala sa police sa Station 1. Nasikop si alias Jumare sa operatiba sa City Drug Enforcement Unit dito sa iyang panimalay sa Purok Carabago Annex, Barangay Villaverde, sakop ning Dakbayan Siligan. Napalitan siya og usa ka pakete sa gituang Cebu nga balor og 200 pesos og laing usa pa ka dako og duha ka gagmay nga pakete sa gituang Cebu ang nakuha gikan sa iyang posisyon. Ang tanan gibanabana nga motimbang og 7 gramos nga mokantidad og 47,600 pesos. Lakip sa nasikop ang iyang amigo nga si alias Larry. Nakuha usab kini og usa ka pakete sa Cebu og paraphernalia og disposable lighter. Si Jumare nadakpan na kaniadto tungod gihapon sa ginadiling droga. Sumala pa niya usa siya ka tuig og 4 ka bulan sa prisuhan. Silang duha miangkon nga ilang gigamit kon ang ilahang maong mga butang og ang sila migamit sa droga, kasamtangan silang gidetiner sa pulis sa Station 5. Duha ka major award ang nakuha sa Iligan na PhilHealth Regional Office 10 atol sa Pahinungod Award nga gipahigayon sa Limkit kay Lux Hotel, Cagayan de Oro niadtong Oktubre 23. Usa nini ang top
Remitting Agency Award. Kini tungod kay ana sa tukmang nga panahon ang pagbayad o pagsumite sa mga report pinagi sa PhilHealth Member Account Information System. Timaan kini sa efficient nga pagdumala sa group enrollment program sa PhilHealth. Nakuha usab sa syudad ang Gawad Lingkod Kalusugan Award tungod sa pagpatuman sa mga programa sa PhilHealth sama sa pag-accredited sa mga pasilidad, aktibong pagpasiugda sa paggamit sa benepisyo o lig-on nga kolaborasyon sa PhilHealth. O karon sa balita sa kauluhan, giaprobahan sa Korte Suprema ang bag-ong rule sa extradition na proceedings. Mahimong epektibo kini sugod na Nobyembre 10 ning tuiga 2025 human aprobahan sa tanang 15 ka mga maestrado. Tumong niini himuong mas tin-aw magkaparihas o epesyente ang proseso sa pagbalhin sa mga pugante ngadto sa ubang nasod. Sakopon sa bag-ong patakaran ang tanang kasong adunay kalabutan sa extradition. Lakip ang mga aplikasyon alang sa warrant of arrest, hold, departure order o gapiansa. Gipatinaw sa Supreme Court nga ang extradition ang proseso aron siguroon kung ang hangyo sa ubang nasod ang nahiuyon sa balaod og international agreement aron iatubang ang usa ka akusado sa investigasyon o silot sa nasod nga naghangyo sa extradition. Yatagan og katinawan sa bag-ong patakaran ang prinsipyo sa double criminality nga nangahulugang pagatugutan lamang ang extradition kung ang kasong gipasaka ang gisilutan sa susamang nasod. Pagatugutan lamang ang extradition kung ang nahibiling sentensya sa usa ka tawo ang dili moubos sa 6 ka bulan. Ipahigayon ang mga pagdungog sa ex parte o open court depende sa gipangayo sa korte o mga partido, labaw na kung sensitibo ang impormasyon. Dili na usab gikinahanglan nga magpresentar og testigo gawas kung kini gikinahanglan. Og ang desisyon ang angay ipagawa sulod sa 30 ka mga adlaw human ang katapusang pagdungog o pagsumite sa pleadings. Dili lang sa Metro Manila nga namiligro sa gitawag nga Big One. Sumala pa sa Feebox adunay hulga usab nga kusog nga linog sa Negros Island tungod sa Negros Trench nga kayang magdala og magnitude 8.2 nga linog. Pagpatinaw pa sa Feebox sa Direktor Teresito Bacolcol, ang Negros Trench ang makita sa kasakpang bahin sa Negros Island sa amihanang bahin sa Sulod Trench og adunay gitas-on nga 400 kilometros. Kung mulihok kini mamahimong matagamtaman ang linog sa tibok Negros og magdala og tsunami sa kadagatang kon sa kasagpang baybayon sa Negros o sa Panay nga posibleng maabot pa sa Palawan o Zamboanga. Gipasidanan usab ni Bacolcol ang mga nanimuyo dool sa kadagatan nga ila-ilahon ang mga natural nga sinyalis sa tsunami sama sa kusog nga pagtayog, kalit nga pag-atras sa tubig o kusog ang ugong gikan sa dagat. Kung sa higayon nga makamatikod kon mamatikdan ang susama sa ingon nini nga panghitabo mudagan gilayon sa taas nga lugar ug dili maglangan sa panahon sa oras sa pagkuha og hulagway. Samtang nagpabiling na miligro ang Metro Manila sa posibleng magnitude 7.2 nga linog gikan sa West Valley Fault isip kabahin sa natural seismic cycle. Nagpahimangno ang Departamento sa Panglawas aron makalikay sa mga sakit karong nagsugod na ang panahon sa amihan. Sumala pa sa ahinsa, pipila ka mga kasagarang sakit karong panahon sa amihan mao ang trangkaso, sipon, pulmonya, allergic rhinitis o pagka-uga sa pamanit dala sa bugnaw o huyuhoy nga hangin. Busa aron malikayan ang sakit sama sa trangkaso, sipon, pahinumdom sa Departamento sa Panglawas nga manghugas kanunay sa kamot, magpahulay sa panimalay kung adunay sintomas o mukaw ng prutas o gulay. Alang usab sa allergic rhinitis, magsuot og face mask kung anaa sa gawas o kung abugon nga mga dapit, limpyuhan ang palibot og moinom og antihistamine kung gikinahanglan. Aron usab nga malikayan ang atopic dermatitis o eczema,
Angayan nga mogamit og moisturizer kada adlaw. Likayan ang pagdugay sa pagkaligo o harsh nga sabon o mintinahon ang hydrated. Mahimo usab nga mokonsulta sa pinakaduol nga health center alang sa insaktong giya o pagatiman sa hustong panglawas. O karon sa balita sa gawas sa nasod, nataho sa usa ka UN statistics nga nasa 700 milyon ka mga katawhan sa tibok bahin sa kalibutan ang nagpuyo ilalom sa grabe nga kapobrehon. Kini nga gipagawa samtang gisaulog ang International Day for the Eradication of Poverty. Sa nasong taho, paspas ang pagnaog sa extreme poverty cases sulod sa tuig 2000 kon 1990 hangtod sa 2019. Apan gikan sa 2019 hangtod sa kasamtangang tuig 2025, walay dako nga solusyon ang mga kanasuran sa pagsulbat sa grabe nga kapobrehon. Basihanan sa nasong taho ang World Bank 2024 Global Poverty Report nga gikatahong extreme poor ang usa ka tawo kon kini nagkinabuhi sa matag adlaw ilalom sa $2.15 o 1.126 pesos ang kita kada adlaw. O karon sa balita sa kinabuhing Kristohanon, nangayo og paspas nga pagsuporta og kalihukan ang mga miyembro sa US Congress ngadto kang US President Donald Trump aron protektahan ang mga Kristohanon sa Nigeria batok sa pagpanglutos. Kini gipangayo tungod sa padayong nahitabong nga Christian genocide sa nasod sa Nigeria. Ang Nigeria gitangtangan sa Biden administration og CPC designation apan nagbutyag si Trump nga plano kini niyang balihon nga desisyon ang naasoyng sugyot gipanguluhan sa pagduso ni Texas Senator Ted Cruz inubanan sa mga miyembro sa Kongreso ug uban pang taga-media. O karon sa balita sa dagan sa panahon, padayo makaapektar sa nasod nga Pilipinon ang intertropical convergence zone nga makaapektar sa dagan sa panahon sa Palawan ug sa Visayas ingon madili sa Mindanao. Northeast monsoon na makaapektar sa extreme northern Luzon. Ang eastern ug central Luzon, Zamboanga Peninsula, BRMM, Soc-Sargen, northern Mindanao, Caraga, Masbate, Sorsogon, Batanes, Babuyan Islands, Palawan, ubang bahin sa Visayas, ubang bahin din sa Mindanao, Metro Manila ug ubang bahin sa Luzon. Ang makatagamtang paghihapon karong adlaw ug madagomon nga kalangitan inubanan sa patak-patak nga mga pagulan kini epekto sa intertropical convergence zone, hanging amihan og ang easterlies. Sukod sa temperatura dinhi sa dakbayan siligan, ang kabugnaon na nasa 24 ug ang kainiton mosangko sa 32 degrees centigrado. Ang adlaw misilang kaniya sa alas 5:41 ug mosawop unya sa alas 5:29 sa sayong takna sa kagabion. Inyong nabati ang kinatibuk ang hanay sa balita sa alas 7 nga dalit kanato ning istasyon DXSR 106.7 sa inyong FM dial. Ang bugtong radyo sa dakbayan siligan nga nagsibya sa balang kasulatan, pinasubay sa inspired and preserved, not simply dictated King James Version sa Anchor Broadcasting Corporation. Sangan sa tigsuwat sa atong balitang internasyonal ug sa kinabuhing Kristohanon, Pete Jan. Sa balitang lokal, Coney Island, sa ato station manager Pastor Robin Solapas. Kini ang inyong KSR Kabisaya Nonay B. Magpasalamat ug moingon. Mayong buntag, Iligan. Inyong nabati ang 7 o'clock breakfast news hangtod na usab og mga adlaw sa samang takna o sa samang istasyon. Daghang salamat sa iyong pagpaminaw ug maayong buntag.